rice combine harvester ha. So kinsa na may nakatesting og operate og combine? Daya ko pataas ka mo. 1 2 3 4 5 6 7. So atong ipauna ang wala gyud. Ha? So ang may tabo karon musakay ang tulo ang musakay. Duha ang bagger para ma-experience niyo unsay kuan bagger ba? Unsay kinabuhi is bagger. Balablab. Na? Dan ang isa mag-operate. Taparan siya sa ato ang ato si Manong. Manong. Tas. Oh, ato siya. Unsay ngalan ni Manong? John. Si John, no? Si John ang mo tapad siya. So, ang atong kuan, ang atong harbison katong dito. Katong 3.8 na nung ma. 3.8. So, hagid mo, hapdi lang ta dire, di po na to doon kay magmahay po si nung John kung imong doon. Di ba kay napamantay transplanter niya nga pon. O makaya na to, makahumantag mga kuan, transplanter ta katong na may seeder ninyo di ba? Na direct seeder nila, makita lang ninyo ang direct seeder. Usay kalainan sa direct seeder o transplanter. So atong ang transplanter na to karon duha, na walk behind na ay riding type. No, so at least makita mo, no? Wala tay drum seeder. Kanang drum seeder, karaan na ng drum seeder. No, so ito tas transplanter o direct seeder. Okay. So, tulo-tulo. Tawagon na ko ang tulo. Sakay. I-orin sa nato. Ipa-orin sa nato sa Manong John. Kani mga liver dire, unsa ni mga gear dire. So, kani mao ni ang sito kani? Grill. Mao ni mo ana sa inyong humay. Mo kan pa siya mo kahig. Kahig dan dire sa ubos na ay blade. Cutter blade. Mao ni mo putol. Magana ni siya, no? So kaning murag suriso ay barina. Manay auger iya dalon dito sa thresher, pasaka dito. Nay conveyor dito. Dito na dayon ang threshing, no? Threshing. So dire iyahang panon, picking. Dayon cutting. I-convey niya. Then dito dayon na nagapay conveyor dia, dalon niya threshing, cleaning, no? Dan dito dayon natay seed hopper. Ato dito magpundo. Mutingog ba ni siya nung? Pupuno. Wala na naputol niya. So kung ang katog yung sakuan pa bago pa ni. Mo alarm ni siya sa puno na. So panon sa. So mo alarm na siya. So gitawag siya combine harvester nga naman. I-combine niya ang tanan operation sa harvesting, no? Ang threshing o ang katong garab, iyan ang giisa, cleaning. May blower dito. So tanan uhot, iyan na ng pagawas, no? Pagawas na niyang uhot. So sinako na. Nakabag na ang atong humay pag gawas, no? So mao gyapon sa traktor kung asa ka na naog, aka ni saka dito ka mo naog, no? So unsa ganito pagsaka? At tubang ka dito, no? Dire. Tulo ka point ang agkuan, ang tiil na sagdan, ang duha ka ana. Mao gyapon pag naog, di ba? So before mo mag-start, inyo sa i-familiarize. Ay mo dito nga paggansa mo dito tanan dia, no? Masing mo. Lupad ni ba may mong drone. So inyong i-familiarize ang liko, kanang liko na ikuan tudlo ra nong. Liko-liko ni siya, no? Lipret naman. Wala ana ra ni, dali ra ni, wala ni manibila. Kana, na, no? Ang gown. Down, up, kani. Tanaw na niya ang murag ni upos na kayo. Patuyok. Inyo siyang, unya na. Inyo siyang i-up, no? Kailan na ninyo kay murag mo tukan. Taas ra kayo, but pasabot. Ang strong nga nakat, tag-as. No? So, unsay sa imong experience no, unsay ang pinaka butangan nimo mga 1 pot.
gikan sa yuta, no, sa yuta mga 1/4 imong ibilin mo imong katingon. No? So ingana, so nakita na mo sa liko-liko. Ato ang paubos, paana. Paubos, pasaka, liko sa wala, ay too, liko sa wala, no? Mana na siya. Ang pagkasaka ani, kana diha gyapon. Unsa ni liver? Meron lang. Kini. Natuyok na. Ang katong paano, katong papaspas. Pila ang RPM ni mo nung? Bumagpa na. 2,500 RPM. Tanaw ninyo sa inyong dashboard. Kung naka 2.5 na ba ka? No, imo sa pa 2.5 ang revolution per minute. Aya ka mo sugod og cut. Kung wala pa ka naka 2 PM, magsay metabo nung. Say metabo. Oh, dili mayo ang imong pag tracing, no? So imo gyud panon kay ang blower mapiktuhan kung ang imong RPM minus, no? Sa pila RPM timan ina mo pangutana sa asesor. 2,500 revolution per minute. Oh, ayaw sa pasubra So di arat, no? Timpla-timpla. Ayaw tanaw. Tanaw ninyo yung dashboard kung paano. Naman day revolution per minute. So, ang ato panong karon para dili mga usik at may i-control na ni manong daan ha. Pero mangutan naman sa inyong asesor. Pila may RPM para dili mausik ang umay. Asesor ang malabay 2,100 revolution per minute. So, ang panong katong masali. Namagyan po yung rabbit-rabbit yan o. Wala. Wala. Ano ba o? Rabbit-rabbit. Slow lang. No? Dali. O, naipahibot sa lak. Kunya, iksaka ninyo. Kaya di man na to. Di man ta sa namin katudol. Kunya, kung paan ma. Pangutana mo. Ha? So kung ang first tulo, isa lang kana no. Isa lang, no? Eh dili man pud nato sila at least maka-experience sila sa katulba. Tulba pag-experience. Sige na mo unong. Okay. So naay sinako dire. Ali mo dire. Para dito. Sa kunya na lang mo magatindan. Bukos lang sa mga na. Dala lang ko dito. Sinig naman. Okay, ay ang first grade kay kasakay. Baklay lang eh. Balik kini ha. Sir! First try. Dance bang patutun nito. Dito bagir. First try daw. Ito first grade kanina ang gitawag.
Hi mga ka-Aishi, atong interviewon ang tag-iya sa PBS School, si Ma'am Ruth. Ma'am, naandun ako'y pangutana kanang kamusta man ang atong batch karon sa atong mga trainee karon sa operation nato sa machinery operation. Sa akong pag-obserbar kay na kada klase nila na mangyug ko, I think ang very important ang core ug ang mga competences is ma-develop yun sa ila kay actual manggod sila nga naga-drive, and then the function of its parts kung saon pag-operate sa mga machineries. So I'm very thankful to engineer the trainer nga maayo gid siya mo tudlo, and he knows what he is doing and he knows what is teaching. Okay, ma'am, thank you. Then kanang unsa man gyud ma'am ka importante ang mga operator sa rice machinery nato karon. Unsa man imong istorya? Importante kaayo kay kung dili equipped, dili skilled ang operators, this is a government's dole out. And then kung dili sila skilled, the parts is very expensive. Oh, yes, ma'am. So gikinahanglan gyud nga kabalo sila kung sa ang pag-operate. Okay, thank you Ma'am Ruth sa imong kanang gikakastorya kay at least magpasalamat gyud tanon sa gobyerno nga gitagaan jud importante ang atoang pag-uma kay aron nga masayo na lang no ang pagpamaagi kay sa unang panahon mao man nino mga kabaw ang gamiton karon ko anata high tech na ang atoang pamaagi sa pag-uma pareha nata sa alaing nasod no. Okay, thank you Ma'am Ruth. Okay, thank you likewise. Ang posisyon ba diretso sa kasulod mo to nga ang Ay, iyahang item. item mo to ang iyahang kuan sa GK iyahang separation among gi-start sa Birmingham. Aniya kita karon diri to witness unsaon pag-operate sa ilahang machineries karon sa rice machineries and equipment like rice combine harvester. So mao na ni karon mga ka-Aishi, nagsugod na sila ditong dapita sa ilahang pag-train sa unsaon pag gamit sa combine harvester. So gitawag kini siya og combine harvester kay matod pa sa ilang instructor no kaganina nga gi-combine na ang pag-harvest, ang pag-tracer gisulod na sa sako. So pinahi na mga ka-Aishi ang pag-harvest. So ingani na ang moderno nga pamaagi sa pag-harvest diri sa area sa Bukidnon kay pirti mang luaga ang ilahang rice field diri napita. So mao ni mga ka-Aishi, madali na lang no, dali na lang kaayo unsaon pag-harvest kay lagi machinery naman ang gamiton. So diri sa kong palibot ambot pila ni hektarya pero karon sa ilang harveston 3.5 hectares gani siya. Usara ni siya ka tag-iyahan kaning 3.5 hectares. Kung sa unang panahon siguro kung mag-harvest ana nga 3.5 hectares dugay na siya mahuman. Pero karon mura og dali ra gyud kaayo. So pila lang siguro ka adlaw. Depende pod sa panahon kay kung magbagyo lisod pod no. So mao na mga ka-Aishi. Ang ato ang training karon aduna sila'y duha no kanang usa kani ang combine harvester dayon unyang hapon unya pod no natay rice machinery and equipment kuan to siya rice machinery transplanter. Bye mga ka-Aishi,
Manguli nami kay humana sila og demonstrate sa unsaon pag-operate sa rice combine harvester. So, I hope mga ka-Aishi na enjoy mo sa akong vlog karon sa diri sa farm sa Kahaponan. Bye!